Gosh, hi everyone. It's Alexis Jordan. Karoon siya nabalik da after the CO2, the Euclid. Oh, guna day. Mo chika day ko na kanang dapat na day ko mo post o client day kay I need money girl. Oh, grabe na kayo akong eyebags girl. At bugas lang jud ko diri ay what happened di ay. Today's video kay nara ko ipang chika, manara ko ipang hambog na wig, anak day, man akong aura na ato ko panagdait day. That's so cute girl. Wala ko kasabot ng ano yun ato akong aura. If tanaw ka ani na video, it's around August 25, Monday day. Photo siya day. It was so fun. As in naka-realize ko na ang panagdait na lugar kay kanang puno na siya mga bayot day. Kompleto na siya day, mas more into Maya siya day kaysa nga trans. Expect ko na daghang kay trans day. Wa jud post jud siya Maya day kanang mga alter o peg kanang sa mga Twitter day mga anak sila day. Although, realize ko na mas barato siya dito dahil mga tower pa ka girl. Like, so towered ba? Muna ako recreate akong look dahil because daghan kay ko i-chika man, daghan kay ko ipang panabi na unsa akong life pag last month. Char makanabi man, hindi kin tanong mo ni baka wala mo paki girl. Ang I own na explanation dahil kay mao bin hitabo sa akong life dahil tawra jud sa isa ka tawo na who broke my heart. Char, broken hearted ta die. So sad. I mean, di mo siya sad. Ganang sige lang it happened. The fuck ko kayo na simple siya day kung ano siya more into burikat peg kanang burikat kay single naman sad day man patagad na sad para makayatan char makeup na peg kay kuan ni siya I tried and tested na kanang jud siya mo kiki man badge di ko kayo badge proof pero sa mata ra jud dapita so maura na siya shit matanong ko sa ba I feel old na jud day ngo ba ni nilingaw jud ko day sa kong bata na heartbroken ako day kanang nawala na jud miss ako ang mangulata day that's so cute same gran ko story time day pero we'll see kay anak ba siya nagrana na siya makig friends kag ex sa mangulata day tumaon to siya day nabawagan na jud ko day man I feel so heartbroken at na broken jud ko ato day like I'm more into that pero naka-rest jud ko na kanang ninot mo pagkasamahan gud man na is lisod kay let go isa ka tawo na maski na gidapatan na kaday gituok na kaday like so kana siya feeling day man day gikalat pa jud imong scandal day never thought din na ala Michelle ala Michelle Fox di ko day na kanang buong na lang ko ba if ever mag-vlog na ko balik man ay makaingon na kita jud ko si mong video sa Twitter mayon ko that's me and sa una kay gikuha na sa akong ex dahil gikalat karon na kay nagkuta-kuta na ko dai kwarta jud ko na very light pero di jud ingon na extreme na kanang nadato ko girl murag kwarta lang ko ano kung mag-repost dai man nag-telegram ako na kay wala na dai murag wala ra na koy paki pero ang mga videos na ara gihapon mo scroll ko basta ko ang dami account gamit na Twitter mo shock lang jud ko ba akong video na jud dai like kay mura kog ma-insecure na kanang insecure bitaw ganun mura kog ma-frighten char mura kog makuyawan maka shit ka scroll ko na dyan akong amo ang scandal man. Parang nasa kog, sige lang, naabot naman siya sa online. If you see this video, nakasabot ka sa pasabot man, nakakita ka day, keep it to yourself. So, if mabalik na dyan kog vlog day, nakanawa na dyan tapul-tapul day, ma-question dyan na balik day, makalat dyan to ba. At least naisulti na ko daan. At least it's better to kuan day, it's better to andam kaysa magpa-asif ra ko day na normal ang tanan bisan di. Kato na happen sa akong ex day, kay it was so cute ra dyan today. It was a pandemic lovers. Samahan okay raman dyan today. Sa dihang ako may una na magpaka-cybersex ato day. Tugma sa kanta ni Doja Cat na cybersex day. So, mauto mo ako na-inspired na ka na, ganun so ko makatry anak girl. So, mauto siya. You know, literal na dyan na cybersex na nung hindi na to siya ikalat-kalat day. Murag ko na siya to siya baka nang keep it to ourself na nang unta. Ba no, hayag kaya ako na so, magbuwag, murag ko baka nang buwag balik. Pero kanang magbuwag lagi, kanang ito mag-away-away ra day. Kanang murag pang immature lovers, baka na pang senior high ang peg. Kanang away lang kadali, kaya magbuwag na dash kanang mira inana if mag-away gamay kita kay bikil magbuwag dayon murag atay umuoto siya day naka-realize jud ko day na I'm so immature in that time na murag naklaro jud kay ba na wapo ka try og kanang love jud kayo as in nagkuyog jud mi ka nice jud kay sa feeling girl despite sa kanang nahitabo kanang ito murag nice ra mo pagkasamahan atong time ba mang ending kay na ra di ay piste makaingon jud akong amiga na maka-judge jud sila na kanang ara ra jud buwag na dash buwagi daw na kay di kay ko maminaw day kay wala man ba sila kay baw day na unsa mo na been through as
as a couple in that time man mo to. Ako masay sa kanang mga tao na waka love life or ano day. I do magtuwa ng mga advice sa mga TikTok day. I mean mo tuo mo ka caution lang ba kanang shit kanang yan ani red flag day. Tanan jud tao day na red flag girl maski na ako or abot no basta kita tanan girl as time mo magpapa day na jud red flag day. Na ako masay kay buhata tanan day. Just take it and live it kay mga matay ra tang tanan girl. At least naka-try ka kaysa sige kag wonder ba na kanang what if no ako siya gidayon sa what if na kanang kuan ko na what if ni kuan ko ana ra good na if sa kanang mga questions mo na what if ka at least na nahitabo kaysa di ka maihas day mag eyeliner ako day pa na eyeliner pa na cat eye and enjoy my Malboal vlogs with friends na tanan ha wala dyan mga lucky I mean lucky ako mga kuy pero wala dyan ka ng mga bayo-bayo or wala na day happy ra sad ko di atay kayo wala dyan kuyog ako mga casting friends ato if nitanaw ko sa akong vlog itong Korean day sila same casting naman except the girls wala dyan sila that's so sad and depressed. Asan man Guys, welcome to my vlog guys. Hi sa akong vlog guys. Hi ba? Fuck. Mara sa Busrake, Buslog so si Agaw. Oh, hi mo sa akong vlog. Kani siya guys, gigikan na siya sa Nalagyan utin. O tinuti na siya guys. O tinuti na siya guys. Ano siya, dagat guys ha? Hi mo sa akong vlog ya. Init kaya. Good afternoon. Hi sa akong vlog eh. Alexis man siya, Alexis guys ha. Guys, arre-remi sa kuhan guys. Sa pangalan ni Nia dre. Nipa. Guys, mapalupat ta sa itong drone niya guys. Play boss. Na-play na boss. Ay, na-play na eh. Say hi to my vlog. Say hi to the vlog. Okay, hello. Siéntate aquí. Lakaw-lakaw.
course. Hello, madam. Artista lagi kakalit, madam. Ma'am, ma'am. Bukarilyo daw, Bukarilyo. Rama, Bukarilyo. Ampo daw, ampo. 1, 2, 3, ampo. 1, 2, 3, chips. Oh, chips daw, ma. Di ka makuha Bukarilyo, ma. Bukarilyo daw, ma. Bukarilyo. Sunod-sunod yung mga people. Madam mo, good ka kay alahas. Diba? Agustin. Dili ba ka na ba MMC? Agustin gani. May pa siya kay Bolsa tong herbal tea. M360 sa to. Ma'am, Bukarilyo, mama. Bukarilyo, ma. 100. Kisa mo tong 5. Kisa mo tong hatog offer. Siya 5 daw. Dili uy ano to na ingon na Bukarilyo 5 100. Kana Bukarilyo, ma. Ay, ikaw dito ningon. Adra siya ningon na to 5 100. Oh, nanuunhan ka. Aning. Sanctuary na may dili doon. Grabe siya sa ka-try. May siya kay aesthetic girl kay aesthetic girl. Manguli namin. Humana na ang casting crew. Gamay na tayo sila doon. See you next year vlog. Charm next year. Ano, wad yung tarong to. Sa mall bual kay ako maseke. It was so cute na kalang inani na day. Day sana ako chika day kay mo upload na day ko makeup sa client day kay ate kay day kay mismo attract ko og client day kay di na ko ma-attract day kay kanami to mo tanaw ka sa akong page day na wala man ni update oy makeup pa ba ni siya or unsa akong page day di naman jud siya mabalik day so na kog update ni Rance day feel like I'm pressuring about him na kanang kuan man siya na kuan day tao day kanang retriever man siya na account day so mura kog nakuya one day na what if ba kanang dili na makaya ba pero positive raman siya pakalaki dahil na kanang ko isulti android ba na mabalik ra pero it really takes time and grabihon na niya og nindot og storya kay strict na daw kay ang Facebook kasi ilahang terms and conditions and all that mura naghuwat rasad ko girl mura na sa ko princess na naghuwat rasad ko so mo to siya day I feel so sad first time in forever day na kanang ni ato ko panagdait wala jud ko singti yes man ang hindi ka na ko sa balay din unsa na oras sa day I think mo picture guro ko sa gawas for the content ra kay ko day. Ako ba pero may timing na if mag-video ko kay nadyo ko'y lakaw. Hindi ko ako naglakaw da kay natapol ko day kay mag-step up na ko day bago na ba akong kwarto day na nasa ubus. So, awon sa na orasa day. Oh my gosh. Even na day man ako diri kay nag-content na lang. Chika na kay para ma-delete na ang nasa akong phone ang katong nasa mobile buang with snorkeling char. Ayog saba Justrel char. Very cute and very lather girl siya ang term. Easy ra kay siya day, di ra ka dapat ma-pressure basta ang eyes lang dyan ang laban day para sipa man ending kay. Oto kay panagdait ba kay mo i-attract ba kay wala kay puros na dito kay puros mga maya, bayo, literal na LGBT day man dagan kay mga gay man naman dito sa Philippines day nabita sa Cebu girl Bisaya pa day gay man equals to maya ana ra na day kay lain ba kay paminaw na tawagon sila bayot day ingon ba kay bayot kay mura ba nag Alexis Jordan ayun ana maimbes tranny ano tato bagong term na dahil tranny or unsa dahil dili jud dahil mga femboys mga bisexual kunuhay man strictly for boys ra ana dahil stage kay na may bisexual man strictly for boys ra atay usay di karon na di na jud ko mahadlok og ungo dahil mas mahadlok pa ko kanang dili kaniya love aray for realize jud ko sa akong ex dahil na kanang I think ako ra din nag-treasure sa mga relationship ato dahil maray ako ra may nakatudo og love dahil mga hindi kay siya kay nakakita na siya glain for the experience ra jud at least naka-try jud ko na itagaan jud ko glove sa isa ka tao pero I felt like na mura ra gibawi pero sige na lang it's okay mag 11 na biya day nalingon ra jud ko chika day while makeup day it's been a while magununa lang ang guro ko no ito kana ko mag video day pina ala Taylor Swift habaw sad mo ba na ko yab jud ko inani ka laki kana inani ka imal sa tong nasa tong video nako sa talisay mao jud to siya jud to if ever maka relationship ko karon ang gusto nako day kay Loki na jud day kanang i-post siya pero dili na ko siya i-post na kanang mura ko kanang mura ihas og love life dili inana na peg day mura ra kanang natural lang kay day tinuod ang evil eye the fuck mura gi kog nasumpa ato lagi dagan kay tug nagsigig tan-aw na ko atong ihas kay ko ato dur I was so in love atong tangima nga karon na day kay I know how to deal with it and I know nang invite og Mobile Legends na ko day pisti
Ano invite og Mobile Legends na ko 15 na juday. Wala na sa takadiyot. Wala ga makeup ko dai. Saya ang suga dai. Duh. She's highlighted. Mana akong bad ka picture kay sipa kay na dai. Nagduwa ra siya Mobile Legends dai. Ibig mag-makeup ta ko ba? Laudi ay sa akong update sa Gore-Tex din nakalimot na jud ko. I forgot din na mag-Gore-Tex ko an dai ko i-update. Sige ko ganoon na ba si ako nasa kuno na Mr. Stories about ni X ang ending kay alo ang Gore-Tex di ay the fuck. May ganap ako mga crush. Akong crush sa TikTok ba na jud kay crush sa TikTok the fuck. Kay ko mga ni na Kex dai. I hope na. Alo na si crush live just si crush. Dra si Crush. Si Crush dahil kanin siya ay. The Rhino lights in, the hunter for all the evil gods. Duh. Are two the greatest convention. Lo nagduwa jud ko dahil. Sure na jud ko ani while the suga. Amo good dahil. Diyan si Angela dahil ang kay Burikat. Duwa na jud ko feel ako madugay jud ko ani. I think so. Madugay gud jud ko ani dahil pistina jud. Doon na siya ko ani, girl. Mag-gamer na lang ta ani, girl. Ano siya ko video do. Lipaw na siya ko suga, dahil. Basta kasta kurinti, diri dahil. Mararag buang. Lay dahil para mapiti na dahil. Yatay. Riding around. Para. Do, Victorina sad. Sana Angela user na juta ani dai. Naglakaw ko sa panagdait dai kay kuan man to kanang smoky eye jud kay to siya dai. So eyeliner very cunty. Bagong buhay lang kung nag-eyeliner magukuta man sige hawag. She's oh my god. Gusto kong buhaton ang wig di ay. Ang kind of bestie dai kanang duwa jud ko dai. It's my way, it's my highway. Vega, mas fresh lagi ko ron kumpara to nasa kong laag sa asa to dahil sa panagdait. Ang blush on dali mawa sa tanan makeup mo dali mawa lakas maka fresh dahil. Test. Alpha is online. Nagduwa dyan ko dahil wala na ko ka-concentrate sa kong content. O sige to kung buhato na ang wig di ay. I think common na lang ako kanang humana sa nagduwa dahil. Muna akong wig dahil. It's from Shein. Like siya gani, it's human hair. Aerogeny siya and all. To straight. Like siya no. Barato rin ako pagpalit ako ani. Pagpalit na ko ani kasi only pila to 2,000? Ay 2,500 or 3,000. Nara dyan ana with a coupon and with the points. Anak siya kabarato dahil. Video na unboxing anak. Kaya I was so proud. I mean, di ba na siya na mao kang first week. Akong first week kaya itong Barbie blonde man. Wala na ko siya gi-post dahil kanang luod ko ato dahil napito ko'y kasabot unta ato dahil. Picture ta mi sa seaside ato dahil sa katong backdrop sa mga Barbie ba. Mga ending dahil kay. Ba man na dayon dahil mo to. Mura ko nahibuos dahil. Mura ako nang luod ba. So mo to wala na lang na dayo. Wow dahil. Unsa na siya orasa dahil. Awa good ni dahil. Oh my god. Gosh, she's a Joe. Wala pa dyan ko kadag sudlay. Kita ka na mga basa, mga wukuan, man na siya wiglo, man na siya man. Since di mo kumulakaw anywhere dahil, sa nawasa dahil. So muna akong pang lay down sa wig dahil. Kani siya, full kini siya dahil, wow, I miss this. Full kini siya dahil. So yun for the lace wig dahil. Like siya kini girl. Meron siya itong human hair na wig dahil. Like siya kini na wig. I really love it. Ako ba, nag-debate yun niya. Ako na siya lang katun. Kay nakadadyo siya dimal dahil. Kani siya day kay matabon man dyan yung black hair unya sa on man day na gamay man ang wig cap ang wig di ay gamay man kaayo so mo na as is naman siya na mura siya tinuod kuno kay ana aron butan ni ko baby hairs diri day wait lang na nagduwa na sad ko day mura true. I will be right back sa akong wig. Duwa sa ako girl for a while. Down po dyan mo ayun naman siya para mga baby hairs good. So muna akong gamit na glue. Kaya sa Shopee dahil makaroon nanan sa Shein na ron. Di dyan tanan. Edge control. Mo dyan yung gamit sa mga ako ande mga Southwest. Hair Jerry. Manapila ni dahil. Dahil siya kayo. Angela Hero na dyan taan ni dahil. Karug ka na dahil. Da. Di ka mauba. Dus na sa kadlawon day. Inanak ko ka adik mo dog ml. Itong nilaag ko ito sa panagdait day. Kay mo na akong gamiton lace tint man. Ako siya isprayhan.
ako siya sprayhan diri man ako siya ido-do man ako ako na siya inaanak diri day mo pilit ra jud siya mo melt jud siya girl like mo melt jud siya day. So mo na siya true tanawon flat siya day kaya ako siya gigamitan og hot comb sa Shein na sad gyapon ni day to Shein girl na kay ko girl ni siya day man na style na ni nako siya sa mannequin head day. So mo na mo to flat na siya diri murag true ana ko butang concealer diri kay di ko ganahan gud mo straight I don't know mo straight tag mga cacks or unsa mo siya sa ano yang buhok kay naman yung mga buslot watak niya sila day masyak na sila nun sa man yung buhok day true wad ko kailis pa day kay nagduwa jud ko day very wrong kay na video day sige sila ingon last game man ano sa na orasa day giatay jud we contact lens man ta ko day man giyupak namang ko day we pero mo na ni close up day sa hair kuan mo kanina gel holder kay kuan ako na i-link down below sa mga wigs or mga insecure kana man wonder asa ko ni palit sad ani naa pa ni siya dai available pa ni ako ra siya git-check it's legit it's human hair jud siya dai man barato ra kay girl like ma-cover mo ta ni unya day na nalagi to elastic band lagi dai mo nakadag atay I think ka photoshoot ra guro ko mag contact lens buti ko yung mag contact lens ko ano ni mag red ako mata dai unsa naman orasa dai binadyo kay akong duwa day oh good no day mag alas 3 na da zoom in ka na ko kay maing makaro jud ni siya if ever gamitan nako siya og yan ani day kani siya kay mo melt ra jud siya actually karang skin alike way gemma may skin alike mora jud skin alike day nagamit am gunin ako good mo na siya mga gabuk kanang mga pilit ba mga residue sa glue na enjoy ka sa ako ang vlog sa asa tong lugar day asa ganito sa Mall Bual o sa back true na nindot no I love the hair I love the wig duha na jud akong human hair day blonde na 613 og kani siya kita jud ko kanang mga out of this world na buhok for sure di jud ko gana magpa-color sa akong hair day balik jud akong wig era basta human hair synthetic graduate na ko na that's so senior high like sure ra pambalay ra kay no with the water dispenser char take mo photoshoot ng feel ko alas 4 kapin day dugay kay sila mahuman og duwa day sige ing last man malingaw og duwa day like pistik ka ayo sila day it's just a friend from Mobile Legends. Lasyo no, cute kaayo siya, marag true. Vince na dyan ko na, mapalit ko wig balik or kanam ito, matanaw ko sa mga tao na nano masuot sila wig day. Kasi na kayo na dyan ko na nadyan day siya rason day. Sige na dyan ko chika ay. Okay, sige na dyan ko duwa lately day. Wala dyan ko sa story mo say nakadaway, upload kay sige rag duwa. Jenner na kayo. Oh, if ever naglaag ko baka nindot ko siya pakalaid as in murag true kay natapulan siya ko pag una ato day wala na ko gihat kung day dako kay siya day kanang ana bro miss lagi day na ana na wig noon all in all nice ra siya in fairness. So maura na a finished look if guys ka nalingaw ra mo sa akong vlog ating mag-post na siya ko client day kay mangita na ko kwarta day maura na siya bye bye. Ay. Medyo buang dahil. Char.